Itlag sa adlaw sa sayo sa kabuntagong masud kong taang kataong aning kalibutan. Gidayan-dayan ng sana higmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran ug magpatulong sa pagsalup sa kahapulong ug sa dughan nga walay naglaylay sa kasing-kasing nga way nagsapnay sa makanako nga sinalikway ay magamahay. Okay na buhi sa makaso sa kakapno nga gianon-anon sa